For example lang, sa panagtiayon, nga nung nagingon man ang pulo nga, kung ang lalaki mo tanaw sa babae nga adunay kailid kung nakapanakaw na siya. Oh, sa mga minyo na ha? Oh, sa mga minyo na. Ikaw na anak kay kaugalingong asawa. Ano mag-ibog-ibog pa mag-asawa sa lain? O buyutag vice versa. Ikaw babae na anak kay bana. Imong bana mo imong pailaluman mo imong palanggaon, mo imong sigbihan. So vice versa. Oh. Nan, kung ang lalaki mangibog pagali siya laing babae, mo na to'y panapaw. So sa tuba kanang kaibog nimo imong kaigan imo ra yung asawa. Kung asawa imong kaigan imo ra yung bana. Hangtod kamatayon. Amen. Oh, kanang mo nano man lagi pa mabanabuutan kaayo. Say na magawin ng managtian kay ang asawa mo compare nga to pikas nga sige nan. Bawal na, ha? Bawal na sa kaninyoon. Okay, sabta na to. So meaning